Ito ko uyab, uy. Sa una bitaw nga nang uyab pa, abtik kayo mga pay maguna-una. Pero karon bitaw nga uyab na may gisubot na siya. Langayan na kayo. Sa na po ka itong hapit-hapit karon. Lahit naman yung tawanan eh. Langayan naman kayo. Ay, nangita na tos mama sa kuwa ron. Pinahanglan nga makaulit ng guguron. Ganihara ko driba, mama nangita na sa kuha. Sorry kayo. Natanggal akong tambot so kinahanglan nga iayo pa nako. Langay pabitay na. Yang ako apong kuan opisik kaayo. Gipugos lang ngay nako no para mahatod lang ka. Balo na baya kanong kaning motoran ni man ako kagibat maning motoran. Ang tambot so ani bura-bura banha kayo. Mo nang naginay-hinay ko. Ang tambot so madakpan siya ani kayo. Sige tara. Ganihara ka ni. Oh, ganyan ako na rin. Ito kung makayanan mo. Mao gyud akong katakan ani. Mao man di ko ganahan gud nimo muhatod ba kay yung dalan diri oh. Unsa man yung dalan diri? Ay, motor ay pagpatug-patugan ko ra mo ning gidala nga. Kabalo mo sa mong dalan diri nga pati misuda. Nya, ikaw, ingnan ka ganiya nga ay sag lakaw ron ayon sag kuan kay nagulan-ulan. Ang inyong dalan may rabag simentado tanawa oh. Ano, nagpasalig-salig mo kang muhatod gadi. Nag-asa po ko. Ana, kisa may laing muhatod nimo, musugot pud ko gihatod-hatod kag lain. Ay, inyo sa mata ni ron alamag sikitag. Okay lang ako aning motor kay ako ning kuan diha. Katuga makagdala niya. Kay i-park ba ning motor? Ang hiram na lang kay kog motor para mahatod ka. Magreklamo na ka. Wala ko nagreklamo ang dalan ba? Ano man tani ron? Mangan mo. Ako nang wala oh. Sa man dalan ako doy. Motor ka rin eh kay Pagulat ba? Makasakit na ita dayon diha oh. Ako ginoni mo. Tanan ba? Wala na dalan ninyo. Nindot ne? Tabang ba? Tabang. Di kay sige ra kag sakay. Di ra pa ka mutubig. Mamuiboy lagi dayon lagi. Ako na muiboy. Ako gusto ko mutulak lang ka. Ay. Ano tulak na rin daw? Ayaw patungod sa ligid kay pisik. Baka man ay kumutulak niya lang sa kilid. Awan diri akong tulakon. Pakilid kay gamay no mindset ba? Sige. Baul-baul. Tanan na yun nakatulak may pambubaklay ko ang trabahuan ito. Ibili na lang dito yung motor, be. Dalanan ni, uy. Uli na lang dito, ibili na lang ni. Balo na ba kang ibang to? Pakitaan ni nga, nabuling na po ni, ipanabi na pugos baryo. Ako ang pinag-ugawas sa ligid. Pwede pa ugahon na lang sa taning dalan before taga ihatot? Mga na kayo magpasalig-salig ba niya, di kayo kaya. Uli dito ka. Ano lang kuya to doon?
dalahan na, uy. Karangas ka na, di na. Dalan, uy. Andar pa baka ni Ron? Saan pa pag-andaran ni? Kaya pag ikaw gibhard, anak. Awa. Gagit. Tabang ko daw tunak. Di kayo sige na kagina. Anak ba? Isa ko may bugas, may bana. Sa man eh. Kaitan eh, makauyab kang tagabukid. Uy. Gawa nuno. Lesson learned sa mga nagtanaw des video na mo ay mo panguyab ug tagabukid pati kay dalan. Motor ninyo masakripisyo. Karon nakanilik ra mo kay kuan ang mana. Kuya okay ka ha? Kana ko ko na kay kong singot. Last na ni. Baby na lang kanina, no. Yun ni Ron. Try karon. Ingon na lang utak kang baklay ko kay. Ibuan na lang. Na. Ano lang ipabalik? Kisa may di mo balik ka ng dala na. Tanawa. Ayaw ani, baklay na lang. Di na kumatod ni mo. Binder pa ning dala na ni. Baklay. Ingon na lang utak ganyan, di ka mo to kay. Wala na lang utak ko nagpasalig-salig ni mo ha. Baklay na lang ba? Tuga man ito. Tuga man ito. Sige yung baklay ko. Sabta ko ba? Sabta ko. Baklay. Baklay na lang. Kaya digit makaya yung dana, no? Bilang binsay pa kung ano na natin. Ako da akong ligido. Upaw kayo. Sa inaw pas roll on. Bilang Ano yung na ko dana. na isa mo baklay noon na rin noon. Doon naman Iya, ba? sige kung pinabot sa imo dito. Doon naman lang ba? Baklayan na lang ba? Sina baklayan? Sige, mo baklay ko. Pero ay pagdahom nga napakayo ya ba? Bulag na ta. Uy! Sabi niyo ba?